ka-adventure, amat na meron sa lungsod sa Ubay. Kay imbitado mi sa birthday sa akong maguwang ka-adventure si Kuya Ronde Kilaton. Happy birthday Kuya Ronde. Dagan pag birthday sa imong kinabuhi nga moabot unya dagan nga blessing sa Ginoo ta imong kabuotan. Kay si Kuya Ronde ka-adventure sa po siya ka sponsor na ka-adventure sa mga kalihukan sa mga tabang. Hilabi na gayud sa iyang misis si Rowena Balaba Kilaton. Shout out ninyo. Ate Wina ug si Kuya Ronde mo adto na mi karon sa Ubay ka-adventure. Gi-invitar mi niya nagpalit pugog tulo ka bug pinya ang kay mo ni akong ihatag nga birthdayhan sa akong magang Ubay ka-adventure padung nami kaubos ang pamilya nya. What's up ka-adventure karon gipawam ko sa akong mama dito ko sa Ubay, gipawam ko sa iyang sakyanan ka-adventure kining kanang tangkal mo ni kargahanan sa buwad ka-adventure kay ang akong sakyanan ka-adventure katong akong motor star tuas sa Ubay ganina dito gapon kay nangumpra ko buwad niya ako silang gikuha diri kay karon man ang celebration sa birthday sa akong maguwang si Kuya Ronde Kilaton unya ka-adventure. Akong gikuha silang akong mga pamilya si Inday Mary Joy. Kaway Inday Mary Joy nakasakay na si Inday Mary Joy. Celebration sa akong maguwang si Kuya Ronde. Kawan na si Inday Mary Joy. Kaway Inday Mary Joy, Inday Mary Joy. Si Kuya Patrick, kaway Kuya Patrick. Si Kuya Rimark, si Ate Kim, si makong misis si Ima. Uy ka-adventure karon padung nami sa Ubay sa birthday celebration sa ni Kuya Ronde Kilaton. Happy birthday Kuya. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Wala mo upan sila. Wala mo birthday kamu Kuya Ronde. Bagong taon ng vlog. Ni Palawana, like security guard, nalagisdaan, nagkuan market.
Kaban. Na Virgen. Kaya bikiri. Nanamis Kalangkaman. Welcome to Welcome to this Nanamis sa terminal sa Bot. Makita man guys. That's good nito. Kapit namin sa bahay ni Kuya Ronde. Okay, what's up ka-adventure? Ana nami karon sa balay ni Kuya Ronde. Amo nilang balay, unya mo nilang gitukod nga paabangan pohon ug nay mga moabang nga mga business ari diri ka-adventure. Ana nami sa balay nilang Kuya Ronde, kaubos akong mga pamilya. Kuya Rimar, si Ate Kim, si Kuya Patrick, Nato ang Inday Adventure. Nasa Kuya Ronde ng atong birthday celebrant ka Adventure, Ate Wina. Na. Ari ito, sod. Salamat sa invitation. Kuya, happy birthday kuya. Uy, salamat. Salamat. Okay, what's up ka-adventure? Natakaroon sa balay ni Kuya Ronde sa atong birthday celebrant. Nya mosuot ilang bahay ka-adventure nga nindot kaayo. Okay, naka-adventure ang ilang mga ipanghanda adventure to makita karon ang cake. Nya nanay budbud ka-adventure. O nya naagi ilang gi andam ka adventure para sa mga kaigsuonan nga moari. Unya na apog hello tay. Maayong hapon tay. Gahap ka na pa mo tay? Gana buntag. Adventure ay inasal para nga di kali-kali ka adventure basta birthday na yung inasal. Unya na po yung mga sipos ka adventure na makita karon ang like kasag ka adventure, unya na ginagmay. Unya na ay pansit ka adventure, unya na po yung pasayan. Hello ma'am. Maayong hapon. Oy, mayong hapon, ma'am. Mayong hapon. Karon pa mo, ma'am? Ganjara. O napog mga ginikayol si Papa Burning. Mari to kay magsaulog mi sa birthday celebrant sa among maguwang si Kuya Ronde Kilaton ka adventure. Ay, nanagatong gwapa nga Inday, si Ate Richelle, o si kaway. Si Kuya Jian. Uy, na si Bibi. Jojo. Ay, bilis, uy. Bilis, na. Ay, buotan ang Inday. Karon ata karon sa balay ni Kuya Ronde og ni What's up ka-adventure ata karon sa balay ni Kuya Ronde og ni Ate Wina Kilaton diri sa lungsod sa Ubay. Igsuon nimo Ate Wina? Kaway mong kaway. Naapog mga alang sister ni Ate Wina
Kilaton ka-adventure. Kay nagka po sila sa birthdayan sa akong maguwang ni Kuya Rondy Kilaton diri sa balay. Nagiusa ka-adventure. Nya tataod, masud na pud mari na pud to akong mga kaigsuonan nga to sa barangay Tapon. Sa akong mama to sa merkado, mari na pud to ka-adventure kay ni sa ulo pud mi sa birthday na tawhan sa among maguwang si Kuya Rondy Kilaton. What's up ka-adventure? Nakaw karon sa barangay Bud, lungsod sa Ubay. Nami karon diri kay nagsaulog mi sa birthday celebrant ni Kuya Rondy Kilaton. Okay, sa 42 ni Kuya Rondy karon na maghot mi sa mga igsuon nga moari, mga ka-adventure. Kani si Kuya Rondy mo ni siya tag-iya sa Aqua di Ubay, verified drinking water katong mga kasigbit nga barangay doon lang sa barangay Tapon ang Aqua di Ubay. Ay located sa barangay Tapon ka-adventure. Unya na po sila ikuan laing refilling station sa barangay Kalanggaman ka-adventure. O sa puro ka sa barangay Kalanggaman ate? Uy na? Purok City. Okay ka-adventure. Atong makita diri ang nindot ka half size sa ilang balay. Nagyang maginikanan, yang papa, yang mama ni sa ulog sa birthday ika-42 nga birthday na tawhan ni Kuya Rondy Kilaton o ni Ate Wina Kilaton na karon diri. What's up ka-adventure? Ato makita karon ang gipanghanda nga mga lamian nga mga sudan diri sa ilang balay ka-adventure. Adventure atong gawason ang giluto nga wasay-wasay ang seafoods. Kinason nga wasay-wasay ka-adventure naluto na atong tanawon ka-adventure diri sa gawas. Mo ni siya usa ka kalirong wasay-wasay ka-adventure. Mo ni siya wasay-wasay. Itong makita karon kana ka-adventure usa ka kalirong dako nga wasay-wasay ka-adventure. Mo ni siya wasay-wasay mo ni kinaham ka-adventure nga seafoods kinalamian nga pagkaon kining kinasun nga wasay-wasay ka-adventure. Ato makita karon ang mga wasay-wasay ka-adventure kaning nga mo ni siya agwan ka-adventure. Nasa sulod ang unod ani ka-adventure. Ato makita ka-adventure mo ni siya tangtangon unya ang sulod ani may makaon ni ka-adventure kining wasay-wasay. Ato makita mo ni siya unod ka-adventure sa wasay-wasay. Ato makita karon mutilaw ta ka-adventure ilang wasay-wasay kita kinaunang mutilaw silang wasay-wasay. Ka-adventure na nagyuram kinakusgang mader karon o kauban ni Papa Burning karon maway pag-abot nila ka-adventure atong mga bisita nga kinakusgan si Mama Yul og si Papa Burning. Please Kuya Remark. Okay ka-adventure. Dayon kay tanang mga ato mga kabisitahan dito sud. Okay ka-adventure si Ate Bitse, si Kuya Rodel atong gipaabot na lang si Inday Rose. Okay na abot ng mga bisita diri sa gawas sa lakot ni Kuya Rondy Kilaton ka-adventure. Mura man nagsabot. Okay, what's up ka-adventure? Karon picture taking silang mama si Papa kauban sa atong birthday celebrant si Kuya Rondy Kilaton. Okay, what's up ka-adventure? Ato makita karon ang smile ni Mader ug ni Pader. Ay napagwat-huwat ni Marie. Okay, magsugod na og pre si Tito sa
pagkaon ka-adventure. Amen. Among lagi Tuhan, salamat kami sa mga grasya na ginatag ko na Lord. Sabi na naman Lord, silibran sa ato so Lord, sa aming pamilya, among Panginoon, di ako nimo Lord. Kabas ko ang lawas para sa aming soul sa Lord, kami mahimong magwaka. Tanan namong alpaning kamot, magdagdag sa umuwi, Lord. At tagan, bunigan kami sa mga grasyang ikubo. Sa kining tanan, among ipangayo sa punto ng Kristo ng Ginoo. Amen. Sa ngalan ng Diyos, Santo. Happy birthday tomorrow morning po niya. Advance, salamat to sa mga pagpuling gamot nimo. Nagsit ka ron, nagkita gyapon ta uban sa atong ginikanan. Kami nagpasalamat kanimo sa tanan kayo nimo diri kanako. Thank you. Tanan among gialam. Among gialam ito no na mo ang among happy birthday, advance happy birthday. Hello! Ngayon sa ta guys! Hello guys, ngayon ta guys! Gusto na tayo guys! Ay ba?
Dati Ros. Sige sila Ros. Wala, nagtapon lagi mo na dito. Asa din sila? Si Ate Ray mo. Hindi sabi mo ko. Ani Maria? Termilon, bukas na ginagibutan. What's up Ka-Adventure? Makita karon ang nangaon og wasay-wasay. Wala padayon lang kaon. Ayaw kuwaw kay si Teresil oh, sige smile. Okay, what's up Ka-Adventure? Nami karon diri sa birthday celebration sa akong sponsor si Kuya Rondy Kilaton. Sayang ika-42 nga katuigan Ka-Adventure. Okay, what's up Ka-Adventure? Na si Kuya Remark nag-abli na sa wasay-wasay. O Ka-Adventure, ang atong kinakusgan nga bisita nga karon na uwahi si atong kinakusang sponsor si Ma'am Rosbita og si Rodel Gonzales nga nakaroon sa birthday celebration ni Kuya Rondy Kilaton Ka-Adventure. Nya karon na mga bisita nagulian na Ka-Adventure karon to makita karon. Okay, what's up Ka-Adventure? Nanang mga uhan ni Ma'am Rosbita Gonzales. Ato makita karon. Mga BRG team. Ang ilang kuan kanang team leader mo si Romil Mandin Ka-Adventure. Ka-Adventure, karon manguli na mi Ka-Adventure, nahuman na yun ang birthday celebration ni Kuya Rondy Kilaton diri silang balay. Salamat sa pag-invite sa Kuya Rondy Kilaton ug ni Ma'am Rowena Kilaton. O Ka-Adventure, manguli na mi. Daghang salamat Ka-Adventure, maginaot ko nagmalipayon mo sa akong video. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel Renato Kilaton. Ayaw mo kalimot pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong daghang video. Daghang salamat Ka-Adventure. Kaway.